Hello mga kaigsunan ug maayong buntag. Adlaw karon nga Domingo ug niya kita karon sa Yes Go Resort diin na pahimutang usab ang ato nga training center sa 1000 Missionary Movement. Kami nalipay pag-ayos sa presensya sa atong mga kaigsunan nga may bisita gikan sa Comunal SDA Church dapit sa Davao City. Ug nalipay mi sila nga pagpakig-uban kanato dinhi sa atong training center ug may usab sa ato ang panimbahon kagahapon. Amo silang ipasilimatan gikan silahang pag-abot ug hantud karon sa adlaw nga Domingo. Kaninyo usab nga buot nga o naghandom nga moanhi mo bisita. Ni Akitay Training Center, andam kami mo accommodate kaninyo, andam kami mo dawat kaninyo ug malipay mi kauban ang mga kaigsunan dinhi sa Pagsilan SDA Church, malipay mi nga makig-uban kaninyo sa pagsimba sa atong buhi sa Dios. Og wala mo'y problemahon sa atong accommodation, libre ang ato ang training center. Apan kung ganahan usab mo og hotel like nga accommodation, napod tay ikatanyag sa inyong hadinhin. So kadto lang, daghang salamat og panlanginan tanan sa Ginoo.